Hello mga kasis. Na akong gi-vlog last akong gi-vlog nga una guys, katong ngadto ko merkado kay namalit ko. Karon ako ipakita katong akong mangga bitaw napalit. Nga duha ka buok for 65 pesos nga daghan siya og mga butig-butig. Ganahan ko mo palit ani guys kay ang kuan ani tamis siya. Basta inani ang mangga kaysa katong guwapa bitaw kayo kuan ag skin. Say kay tabang man to guys. Nung di kay ko kunahan mo palit ato. Basta makakita kong mga inani nga mangga magpalit ko karon duha ra akong gipalit. Kay di pa sad ko pwede magpalabing mangga. Usa ka mangga adira akong makaon. O di gani kay half lang pero ako ning tilawan guys parang makuan mo nga tinuod jud ni nga tamis basta mo ni ang tip para makakuan mo guys. Sa ni akong kamera nga gakuan man eh. Gadungo man ni guys. Naulam ni akong kamera eh. Sama ni guys. Alisod bas ako ang live diri guys. Pinatongtong jud ang tuhod guys. Ganahan ko maginana. Ayaw mo pagbuot kay ako aning video. So mo na ni basta inani nga mangga guys tamis ni siya. So atong itilawan bi kung tamis ba tinuod. Ipakita dyan ako ninyo guys ha. Be careful lang mo sa kutsilyo. Itong tinuod baka ni nga tamis di. Pero mo na akong kuan. Kasagaran kay pasain ani tamis yun guys. Look. So ato na siyang i-judge. Judge. Ganahan magkaon kong mangga guys kanaon ako. Tamis ba? Okay na ba ni siyang kanon nga inani ta? Oh. Ay. So, dakuon na to guys, parang mapil jud na to. Batik deh guys. Aslom. Hindi ba? Aslom man guys. So di tinuod akong tip. Pero wala din siya nakuan guys. Guwapa ra kayang iyang inside. Siguro mao ni siyang aslom kay langlinghod pa bitaw siya gikuha na sa punuan. Pero ang honestly guys, basta inani jud ang iyahang skin sa mangga tamis yun na siya. Pero kung ilan ang gikuha sa punuan ug wa pa jud siya na kanang matured, di pa jud matured ang bunga mo na nga naay pagka-aslom nga tab-ang nga tamis, di mo masabot. Ang lasa niya guys kay kuan tamis nga tab-ang. Kabantay mo ana. Hindi mo ma-experience ma-differentiate ang lasa sa mangga. Muna po ikuan sa tiyanan na maligya bitag mangga guys. Labi ka ng Bisaya nga mangga kanang mangga nga pahinog. Ilan ang dali og po. Usapod guys kay burag gikuan ni siya kalboro. Di bitaw inyo nga natural nga pagkahinog ilang gibutangan og chemicals para madaling mahinog. Muna yung secret nila guys. Pero out of 10, 8.5 guys. Madara siya guys, madara og madara ang lasa guys, tamis. Pero kanon ba ninyo ang kuan guys? Ako kung liso kay sayang. Mas ganahan ko, di na ako anaog kutsilyo, mas ganahan ko anahan. Inaan pagkaon sa mangga guys. Muna yung nga, tell me you are poor without telling me you are poor. Muna ni guys. Tell me nga, pobre ka without telling nga pobre ka. Inani pagkaon sa mangga.
Okay, maura to. Okay na ni. Bye-bye. Thank you.